Module 9, ibalik na po nako ang Module 1. Kaya hapit na ang periodical test ninyo. So, unang quarter sa Module 9. Interpretasyon sa kalikupan sa atong probinsya o mga kasikbit na probinsya sa reyon gamit ang mapa. Atong basahon, nangutana ang duha ka mag-classmate. Asa ka nagpuyo? Mahimo bang ihulagway ang imong probinsya? Unsa ang pagkapareho o pagkalahi sa atong probinsya? So, dako kay diferensya, no? Kung moingon kag probinsya sa Davao de Oro o probinsya sa Davao Oriental, lahi-lahi na sila. So, unsa mga probinsya o mga kasikbit nga probinsya sa atong reyon? Giyon sa pagkapareho o pagkalay sa mga kinaiya sa atong mga probinsya o mga kasikbit niini. Kinahanglan mahibaw-an ang mga kinaiyang pisikal sa atong probinsya o rehiyon. O sa mga kasikbit nga probinsya gamit ang mapa. Aron mas dali kining mahulagway og mahatagan og bili. Sa pagtuon sa imong kaugalingong rehiyon o probinsya, nung danon nga mailhan o mahibal-an ang mga kalikupan sa inyong lugar o mga kasikbit nga lugar niini. Gipailan niini ang kalambigitan tali sa mga pisikal nga kinaiya sa probinsya o rehiyon. So, dini nga module, ang mga estudyante gilauman nga number 1, pakibasa. Number 1, interpretasyon sa kalikupan sa kaugalingong probinsya o sa kasikbit nga mga probinsya sa rehiyon gamit ang mapa. Pasabot ana, sa pagtanaw nato sa mapa, may bawa na to ang mga kinaiyahan nini. Pinaagi sa pag atong lantawon kung sabay ning mga formang yuta o mga formang tubig nga naa silang dapit. Kay mo kini ang timailhan nga mga landmarks na managlahi ang matag probinsya. So atong sayron unsa ng mga lugar nga naibungtod, naisapa, naay ilog, naay lawa, naay karagatan, naay kabukiran. Nasabtan? Number 2 na ito nga katuyuan sa atong pagtuon, mailhan ang pipila ka pisikal nga kinaiya o kinatibuk ang panagway sa kaugalingong probinsya sa mga kasikbit na probinsya sa rehiyon gamit ang mapa. Number 3, matagan og bili ang mga talagsaon nga pisikal nga kinaiya o kinatibukan nga panagway sa pisikal nga palibot sa kaugalingong probinsya o kasikbit nga mga probinsya sa rehiyon. So ang matag probinsya nagid na siya ay capital city. Pananglit sa atoa Davao City, kita na hilakip sa Davao del Sur. So kita nga syudad mao gyoy pinaka-kapital na pinakadako nga syudad. So pag sultig ganig syudad, lahi gyud na siya sa uban mga syudad sa Davao del Sur, pareha sa Digos. Ikumpara nimo, layo, perting layo agyod. Diri sa syudad sa Davao, doon na mga dagkong building, industriya, eskwelahan, hospital, mga dagko kayo. Sa ilaha dito wala sila SPMC. Wala sila Marco Polo na yung nakatag-as na mga building. So muna yung mga timailhan sa mga dagkong ilhanan nga managlahi ang dagway sa mga lugar. Padayon ta. Interpretasyon sa kalikupan sa atong probinsya o mga kasikbit na probinsya sa rehiyon gamit ang mapa.
Ang mga probinsya sa riyon adunay lain-laing pisikal nga mga kinaiya. Kini nga mga pisikal nga kinaiya adunay kaamguhan o kalainan. Pinasikat sa ilang gidakon, dagway, lokasyon o direksyon. Sa paghulagway sa mga kinaiya sa matag probinsya, mas klaro ang paghulagway o paghatag og interpretasyon sa tabang sa usa ka mapa. Ang mapa usa ka mahinungdanon nga instrumento aron dali makita ang mga lugar. Ang lain-laing mapa mahimong magamit sa paghulagway sa kalikupan sa matag probinsya ug sa kasikbit nga probinsya. Ang mga palibot nga nakapahimo sa imong reyon nga bantog og ilado kinahanglan tagaan og bili. Dagan ang nagbisita sa mga talagsaon nga porma sa yuta og tubig sa probinsya. Ang mga probinsya adunahan sa natural nga mga kahimangaan. Mga kadaghanan ini gigikanan sa panginabuhi alang sa mga tao. Importante nga ampingan pag-ayo ang mga bunda nga palibot sama sa mga hulma sa yuta ug tubig sa imong rehiyon. Busa subliyon nato pag-usab ang manindot nga palibot sa atong probinsya ug kasikbit nga mga probinsya sa rehiyon. Okay? Suriin natin. Ang pag-ila sa kaugalingon nga probinsya ug rehiyon nagpakita sa paghatag og bili sa probinsya nga nasakop niini. Hinungdanon nga mahibal-an ang kalikupan sa atong probinsya. Tungod kay dinhi kita nagpuyo og nabuhi. Sa tabang sa mapa, mahibaluan nato ang mga lugar nga abunda sa mga natural nga kahiyungaan sama sa mga matahom nga mga lugar. Mga pisikal na forma na nagpaila sa atong probinsya ug sa mga kasikpit nga probinsya sa rehiyon. Pinaagi niini mamahimong hingpit nga mailhan sa ubang mga tao sa lain-laing lugar ang atong natural nga kahinguhaan. So mao kini ang mapa sa Davao Region. So nagkadaya ang ilahang mga porma sa ilahang topografiya. Nabulahan sa maayong lokasyon ng Davao Region. Nahimutang kini sa Habagatang Sidlakan bahin sa Mindanao. Kini adunay daghang mga bukid, kapatagan, walog, suba, sapa og kadagatan. Gipalibutan kini og mga rehiyon sa Caraga, amihanang Mindanao ug Suksargen, Philippine Sea, Dagat Pilipinas ug Sidlakan ug Dagat Mindanao sa habagatan. Ang Davao Region gilangkuban sa 5 ka mga probinsya ug 6 ka mga lungsod. Ini ang mga probinsya sa Davao de Oro, Davao del Norte, Davao del Sur, Davao Occidental ug Davao Oriental. Ug mga lungsod sama sa siyudad sa Davao, Digos, Mati, Panabo, Samal ug Tagum. Mao gini ang mga dagkong siyudad sa Davao Region. Kadaghanan sa mga probinsya adunay mga bukirong lugar ug kapatagan. Sa kinatibuk-an ang mga tao nga nagpuyo sa kapatagan mao nga kini ang hinungdan sa pagluntad sa usa ka probinsya. Unsa man daw ning lugar ani? Bukid ug patag. No, naata nini. Maski gasa diri sa Mindanao sa Davao Region, doon gyud tay mga kabukiran. Ang Davao Region adunay halapad nga yuta ug ang pag-uma ang nangunang panginabuhi sa mga katawhan. Pag-uma, pagsabot na, farming. Ang Davao Region usab ang nanguna sa mga produkto sama sa
bugas, prutas ug uban pang produkto. Busa ang riyon sa Davao gitawag nga food basket sa nasod. Kay balabo mo sa food basket, kita ang nataran sa tuburan sa mga panginahanglan sa pagkaon, food basket. Ang imong basket, punon man yun na, di ba? Punon imong pamalingke. So, ang nagpasabutan ng food basket, kita ang gisaligan sa Pilipinas nga dunay abunda sa gulay, prutas, o mga pagkaon sa dagat, nga isda. So dagan mga minahan ang nahimutang usab sa riyon, ang mga bukid sa Davao de Oro adunay daghan mga deposito nga bulawan. Ang Davao Oriental nga baybayon adunahan sa mga isda o guban pang mga kahimngaan sa tubig, busa pangisda ang nagunang tinubdan sa panginabuhi alang sa mga tao dinhi. Bisan kung ang probinsya o kasilingan ng probinsya sa riyon, dato sa mga natural nga kahingwaan. Dagan pabrika ang gitukod, mao nga ang kadaghanan sa mga tao, dili lang pagpanguma ang panginabuhi. Aduna usab mangingisda o trabahante sa mga opisina o pabrika. Sa kinatribukan ang riyon abunda sa mga produkto sa agraryo.